Midangup sa Brigada Action Center ang misis sa usa ka company collector aron ireklamo ang kompanya human wala magpakabana sa kahimtang sa iyang bana. Ang midangup mao si Maria Catherine Balyatan, asawa ni Richie Balyatan. Sigun sa asawa, niadtong Nobyembre 10, 2017 na-admit ang iyang bana tungod sa mild stroke. Matud pa gi-comply nila ang medical o gipasa sa kompanya. Apan matud pa gi-ignore ang medical sa kompanya ug wala dayon gi-file ang SSS gikan sa buwan sa Nobyembre ngadto sa Enero. Dihang nasayod ang kompanya nga nagplano ang reklamante nga mudangup sa brigada. Una pa kini mi-file. Apan sa pag-file, natulsab nga subling na admit sa hospital si Richie sa laing sakit. 2 months na kapin usa pa niya gi-file. Ang SS ang kuan sa SS is iya murag kuti na kayong SS ba, murag ni question na ba, tapos duha pag yun iyang gi-file na primero nag-submit mig 30 days iyang gipabalik na sad. So ang doktor pagbalik gihimo naman sang 60 days, duha iyang gi-file 30 ug 60. Mura nagnalibog ang SS, mura wa ko kay baw kung kibaw siya sa iyang trabaho birigada-alan kay puro dili mao iyang filing. Sa miaging buwan sa Pebrero, ang HR sa kompanya misaad nga mohatag cash assistance. Apan hangtod ning pagbalita, wala motubag sa mga tawag. Coordinate sila kung kanus-an na mo makuha. Kay sige na lang sila saad verbally, wala gyapon mi kasiguruan kung mohatag sila wala. Since miingon sila nga naadyo mi madawat, manta na ilahang kwarta, remittance man ta na sa kumbana. Aside sa government benefits, kung say makuha sa kumbana nga cash assistance sa company. Subayon pa sa Brigada Action Center team, ang kumpanya labot sa maong issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.